Padayon nga nagkadako ang gintang tali sa mga dunahan ug mga kabus. Ang mga dunahan ning samot ug gabahan di anon, samtang ang mga kabus ning samot ug kauyamot. Padayon na sa pagpangilkil o pagpangurakot sa pipila ka mga lampingasang opisyal sa kagabanan. Ug tungod niini, natao ang tulumanon. Padayon Pilipino! Padayon Pilipino! Tulumanon nga uyagyag sa mga kahiwian sa mga opisyal sa gobyerno nga gitahasan sa pag-alagad apan di ay gihimong gatasan ang sapi ug panuglanan sa mga katawan. Padayon Pilipino! O karon, aniya ang inyong anchorman. Mayong buntag, Sugbo! Mayong buntag, Kabisayan og Mindanao. Adlaw na po rong Huwebes na, Pitsa 26 na libuan sa Marso 2026. 5 na lang kaadlaw. Ay, Abril na. Ay. Hindi naman tingog, boss. Ano di naman tingog? Hindi amang mo ni boss. Wala ka niya. Di mo tingog akong stinger eh. Sana ni. Ganit lang ha. Be? Huwag yun. Okay. 5 na lang kaadlaw. Nabilin na rin buwan ha. Abril na po. Tandali ara, niingon ang pag-asa ra ba nga doon na posibleng El Nino ang mapaabot buwan sa Agosto. Ay, murag mauna nila. Bantog ra murag aritas mga nindot ka balita, unahon sa nato may batay. Kagahapon gipaibaw na sa provincial government pinagi ni Governor Pamela Bari 4 ang libreng sakay atol sa Semana Santa alang sa mga buntis, PWD o mga seniors. Matod pa ni Governor Pamela Bari 4 na ay bus nga gahin ini alang sa mga giingong mga vulnerable matay okay kayo go. Ingon ang niingon ang gobernador nga kinahanglan unahon ginato ni sila atimanon kay di po siya gustong maglinyag taas kayo sama ni atong panahong lalay na maabot sa imol og lininyahay ang mga pasero pertig yung pagkainita. Karon doon na gipang gahin nga mga lugar nga dili maglinya og taas. Matod pa ni Governor Pambari 4 pinaagi pod sa pagdumala ni kanhi LTFRB Regional Director Amid Quezon nga karon mo oy bus terminal administrator sa duha ka mga bus terminal. Hapon gipaibaw na ni Governor Pambari 4 po sa Kapitolyo gyapon nga ang mga habal-habal drivers dili itong mga habal drivers makadawat og tang 5,000 nga kantidad sa gasolina dili kas niya adto mo mutubel sa ilahang accredited wa po'y card pwede wa man to dasig card wa man to lami kalalay man to wa po'y dasig card baton pa ni Governor Pambari 4 nga kinahanglang hatagan niya kay mao ni ang mga habal-habal drivers wa in taon ni maapil atong hinatagay gikan sa AIC sa DSWD o sa DOTR pinaagi sa LTO o sa LTFRB nga gipaagi pod sa ilahang ahensya para hinabang sa mga drivers o operators. Matod pa ni Governor Pambari 4 nga kinahanglang tabangan pod in taon ni mga habal-habal drivers aron pod taon makapadayon sa pagpamasahero ang para sa ilahang pamilya. So kani okay kayo. Sumpay niini si Governor Pambari 4 ningon nga iyang gipaubsan ang bayranan sa mga bus kanang mga pasahero ang pampasahero ang bus ba. Gikas 250 iyan ang giususan og 200 o niya ang Vihire gikan sa 200 gihimo na lang 150 ang mga taxi nga musod musod sa bus terminal north to south sa una pabayrog 20 karon 10 na lang murag okay kayo matod pa sa dihang gipangutana ni namo kagapon nga unsam ni mugamay ang kuana ni ang income sa Pitoro sa dili man ni ato pang income pang serbisyo ni aron makatabang intawon sa nagkalisod-lisod nga kahimtang sa katawhan karong mga panahona murag okay sad. Matod pa ni kanhi Director Amid Quezon nga mo ay terminal administrator karon nga ang mga musod nga mga bus kaniadto
250 man karon pero moos-os kuno og gamay ang atong income pero pang serbisyo man dili ni pang negosyo. Thank you ninyo ha. Onya, kagahapon di apay dako kayo. Gilara sa ning drama sa akbayan. Ay pura gaba lang ha, pura gaba lang. Katong di na nako i-describe ya. Mati sa kayong personal sa imong i-describe ang iyang physical appearance pero giluod ko ning nga nagpirsi sindan niya. Kini akbayan party list congressman nga kagahapon nagdadaog bag ni atubang sa mga sakop media angan sa bag Mary Grace. Unya ang sud kuno piatos drama-drama ra pagitong iya pagkawagilami ay. Kini mga militante usahay dili tanan kini adto bitaw sumpakon man dili man tanan kini actually makaayom na sila aron ang gobyerno ba aware pod sa mga binuhatan sa mga kawatan pero kana magdrama-drama ra pugkag nasubraan way lami. Kini mahitungon ni kagahapon bisag kuan ang recess ang Congress tungod ang Lenten break nila nagpadayon gyud ang ilahang hearing kabahin aning impeachment nga reklamo ni Vice President Sara. Kagahapon wa hinuon matubang ang Vice Presidente kay matud pa unya na lang. Wa siya motubang pero usban pa kuno do na pay laing hearing ipaghimoon unya sa Abril 14 kay mamakason sa nila kanang mga may tagi pambitayon ni mga Hudiyo. Matod pa nga kinahanglan yung kuno mo atubang pero niingon ang tigpamutbot tigpamaaba ni Vice Presidente Sara Duterte nga si Attorney Michael Poa nga bisan pag ilang itumon ang ilahang mga pangutana tubagon niya kay andam sa magikatubang okay sa Poa na dili ni itumon. Kagahapon din si Secretary Vince Dizon sa Department of Public Works and Highways giubanan ni Governor Pambari 4 ni Mayor Samsam Gulyas dito sa Talisay aron inspeksyonon ang nagpadayong riprap dito sa Isla Verde sa Mananga sa Barangay San Isidro dito sa Talisay. Matay pa itang alan na rin mula magilaban ni noon. Din ang kontraktor ani matod pa ang alan ang QM Builders o ang Kirante Construction ang gipanag-iya pod ni Jonathan Kirante pag umangkong alan matod pa nga giingong gibutangan og daghang kabilya kanato lipak ra pud tingali to mandawi. Gibutangan ko og daghang kabilya unya kanang gipunan ang riprap gipahugtan kabang gipaligunan og maayo ang maong riprap matod pa ni Secretary Vince Dizon iyang isunod og inspection ang Kotkot River dito sa Liloan kang Diok Prasco. Sundan pagyod niya sa Butuanon River dire kang Cute. Cute morning kongresista nga may pay eclipse kay magpakita pa. Murag gihilanta sa alan kay nahatag na ba si Alan Kirante sa QM murag nahatag niya ang 30% ani nga SOP. Unya karon matod pa niingon si Vince Dizon nga way gasto ang gobyerno ani ang maong pag-repair kay sa kontraktor pa ni nako may gibakuti nagmayo alkanse na kayo gipatiwas pag yun gipaligunan pag yun gasto sa kontraktor loy sa da. Loy kayo di ay superting suku ang Aimee Marcos gapon. Ang igsoon sa presidente nga labaw pang plastic ni bayana. Mao ba? Umana kahibaw nga hiring-hiring dito ang Committee on Justice sa Ubos Bay Balaoranan kabahin sa impeachment nga complaint ni Sara. Niingon sa Aimee Marcos nga saan ba inyong mga kaluluwa nangita na sa mga kalag? Ingos, Aimee, ha, kagahapon, saan ba inyong mga kaluluwa? Ganong giuna ninyo politika kaysa giatubang sa Pilipinas nga pertig yung grabihan sa krisis karon. Saan ba inyong mga kaluluwa? Instead kuno nga magsilbi sa katawhan, tuan na hinos politika ang giuna. Matod pang Aimee Marcos nga, nabuta mo o gibutaan mo si Kangol sa inyong posisyon. Og nabutaan mo sa grabing korupsyon. Hoy
hinungdan nga si Senadora Amy Marcos igsoon ni Presidenteng Bangag. Nangita na sa mga kalag, matod pa niya, saan ba inyo mga kaluluwa? Ang iyang ipasabot, wa man sige mention po nga, pero kato mga sakop sa Committee on Justice, headed by Congresswoman Jinky Luistro. Ingon siya, saan ba inyong mga kaluluwa? I'm na inyong kalag, ana. Kita mo sa kalag, kadugay pa tong kalag-kalag. Libo ko aning Amy. Nikalit tigok na sa ribos. Daray. Libo ko mangita magkalit og kalag, ha. Pero matod pang VP Sara, Vice President Sara kagapon, bisag nangita si Amy sa mga kalag atong mga taga Committee on Justice. Ningos Sara Duterte nga mas pilion niyang serbisyo sa mga tao. Human niya na duso ang iyang tubag. Kaning kabahin sa iyang impeachment, iya na yung ipanadag tubag dito, di na sa motubang. Kay maton pang Sara nga, mas may pang pilion yung iyang oras, igahin nga, tos pag serbisyo sa katawan, na serbisyo sa kita. Oo, kitang Sara. Serbisyo na iya, pero tago-tago lang. Oo ba? Kaysa magsigig at atiman anang impeachment niya nga klaro kayong pamulitika. Matay, si Sara, marag di sa kayo. Juan, di sa kayo na siya muatiman na. Naloko na. Matiman na niyang kaso. Naloko na. Samtang ang Department of Energy ni pahibaw na pinaagi ni Secretary Sharon Garin. Nga doon ako na usa ka milyon ka bariles nga umaabot karong mga sunod semana, moabot ang usa ka milyon nga bariles. Una nini ang 400,000 ka mga baril, wala niya i-mention gasolina crudo ba niya, apel ni kerosene. Naloko na. Ingon siya nga 400,000 ini ang gikan sa mga ASEAN member countries, samtang na 600,000 pod ka mga bariles gikan sa giingon yang outside Asian region. Murag di sa ni makaangayon yan. Di sa ni makaangayon, hindi mo gikan yun. Pero labing awahing survey kaghimo sa Pulse Asia, matod pa ni gawas ko no ang bubuon talaga pero murag amot og ganahan ba mo mutuo bagyo ka mo ani no? Mutuo mo ani ang kaning survey sa Pulse Asia nga ang nakapahugot ko no sa nakapataas ko no sa trust rating ni Presidenteng Bangag. Kani ko nung iyang pagikumbate against corruption. Wala wag di katuan eh, wala to mo. Ako personal ha, wag di ko tuan eh. Hamay fight against corruption ni Marcos nga wa may na preso. Naloko. Gawas atong lookalike na Cosbong Rebilla. Di po tingali katuhuan eh. Kaya kining Pulse Asia, nahimo na ng False Asia na noon. Pwede ko nung huguta sa pagsalig sa katawhan. Tungod kay, si Marcos kung gibugtaw ko itong mga kurakot, huwag malagi mapreso Martin Romualdez. Imposible sa nila. Anang usahay katawanan, katuhuan, sa idili.